dire bi. Dulu sa dire. Terus gawa jud nimo jong oy. Kaya na jud na usban na mga anak ba. Ganina ra gyud ko sig pangita sa imo ha. Ganina ra ko sig suri-suri dire ug asa ka nabot na naraday ka dito ah. Ako sa di ka dito di ay. Makita na to sa tong amo big sa gasar ta mabot. Makasukan ta. Mawadan pa jud tag trabaho. Ikaw, grabe na jud ka jong ba. Uy, tingog po dira di naman ka mo istorya noon. Uy jong. Asa naman ka? No, kuan ko atong tindira pre na level percent ng tindira god. A percent ka to tindira dito. Gidiskartihan maguna ko to god. Buti ka may wala man ka nag-ingon di ay. Kapag wa day kay common sense day nga ako nang gidiskartihan to. Mo magugong gidisword mo sa kanang diskarte na ko sa iya ha. Buti ka may sabi po di mo mga diskarte sa iya di ay. Wala ra god ako lang siya gi ko ano ako ani helmet, ako ani motor, mao na mga gusto sa mga babae nga na kay galanti ka ba. Yung mo ra gidisturbo. Unya tama yun kay kato niya. Tama kay ko diri pre. Uy, Nya sa may plano nimo? sa plano na ako. Baliko nato to siya. Di ko musugot na mahuman ning adlaw, di na ako to siya makuha. Mao ba day jong? Tama jud gini ng amigo. Sige lang jong, bananti ka. Kana, pre kay na ako gi-order puto binagol dito. Imo nga na to basta kay uban ni lang ko. Tabangi ko ba? Puti ka na lami kayo to jong. Tara kay sumatutan naraman ta diri sa unahan. Baktason na nato to ta. Bilin na nato ni mga gamit diri ah. Bilin na na mga limit kon. May pa kay disturbo kayo ni. Paano dira? Pero tempa jong. Mali man kay imong diskarte jong. Kasi mali ang diskarte. Itong mga pagambog-hambog mo, dapat dili kay mo nato. Sabot pa sabot nimo. Ang mga babae manggod karong jong, dili na sila magbase sa mga material na bagay. Dapat simple ka. Simple. Kanang sa man. Sa so, ngay na ko buhaton pre. Ang mga gusto gyud sa mga babae karon jong, dapat buutan, anis ug loyal ka. Anis utan mo yan. Oh, Magpakatotoo lang. dapat magpakatotoo ka kung unsay mong gibati. Sumo na akong ikuan dito siya, i-approach ako siya ha. Isulti na to, itong panghambog ka ganina. Ayaw na to, isulti kung unsa jud ka. Sige aron. Sure makakana pre. Sure ka ayo ko igi. Mao man jud na kasagaran sa babae karon kay dili naman sila mangita ng mga kwartahan ana. Basta kay magtinuod lang imong gugma siya ha. Sugton jud ka na. Sige pre. Tara na. Noted na. Ay gang. Okay, namituyo si Mua. Lisa. Ano malik mo diri ya? Kuan manggod ba kaning kung pare ba? Oh. Namo ko siya isulti si Mua. Tamaan mo siya ba na dapat pursuit manggod siya sa Mua. Ano mo ba ya? Oh nya. Gusto niya isulti ang gibati ba niya. To amigo nimo ya? Ano ko ganahan ato oy? Ang bagiro kaayo. Ay. Sinsay na lang gud to siya gang kay kuan ba yung nato mo siya kasabot sa gibati ko siyempre na in love di siguro siya sa imo ah. Mo to gisulti na lang niya kung sang magipanghambog niya nga feeling siguro niya ma in love ka sa iya. Pero gyud to siya gang pero tinod jud na yang gugma. Jong, kay sabi. Kali sa badugayan nimo eh. Dili ba? Mo na magstoryanay, kamo na magstoryanay diri ha. Kaon sa ko dito puto binagol. Kana bala dira. Hi gang, ano sa juday ka nang tinuod pangalan ni. Ari ba mid ay ko di ay. Eba may pwede na tatawagog Eba na. Eba pasensya kay ganiha ha kay. Nadala ra ko sung gibati sa imong ba. Naingon ako to sa imo nga. Amot inato nani mo gugugod. Kaminaw na ko ba mo gusto sa babae ba na elegante. Ang kusog dating ba pero dili day mali day ang kanang dating sa imo. Dapat ya, sinod anay jud. Kay mo man naganahan gud sa mga babae. Ako kanang sa tinuod lang gang nang mga nang lektor man jud ko god kanang mao na akong nasilbing trabaho jud na pangsuporta sa pamilya. Nya katong motor kuan na po to issue to sa kumpanya kanang gipagamit ra sa mga baro na nami gamit maulik tag kwarta. Di mo gud nimo kailangan kinahanglan magpaaron ingnon ang magustuhan ka. Kanang pila ganin yung puto binagol diri ah? Tag 40. 40 sige kanang kuha kog 5 ron ako'y mauli sa akong pamilya ba. Okay. Minang paborito nila ni lamian sila ni. Ay naara man day na buutan man day ka. So kanang pwede na ako manguyab si mga pwede ta panguyaban Eba. Ha? Manguyab?
Ay, dili. Kanang wala jud ko chance sa mga iba. Wala. Ano wala man? Focus mugod ko sa ako ang pagpanindira o pag-eskwela. Kanang wala sa puhon, manguyab ko sa imo ha. Wala, Jud. Wala magud na ako nakita sa akong kaugalingon nga mauyab ti ka. Wala jud pribay. Kanang wala jud ay ko chance sa yaba bisag puhon ko manguyab di jud daw. Ibuhat naman ako tanan bay. Usa man jud ay kulang. Ay tama day pre, nakoy nakalimtan. Nay nakalimtan nga. Anis naman kog buutan. Mao lagi. Pero mas gwapo yung kinahanglan. Oh, kana lang.